ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Sa namalig na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa Bethlehem, ug tan-awon ta kining nahitabo magisugilon kanato sa Ginoo. Busa midali sila pag-adto sa hikaplagan ug gihikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakita sa bata, gisugilon nila ang gisulti sa anghel matitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdum si Maria niining tanan, ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Ug namauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita. Sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko ni Kristo sa makausapa, maayo ug malipayon nga Pasko. Atong i-greet ang atong katapad og maayo ug malipayon nga Pasko. Maayo ug malipayon nga Pasko. Atong sundan kini og anindot nga pag-greet kay di lang kini maayo nga adlaw kundili usa-usab nga malipayon, sinugdanan sa malipayon nga adlaw para sa katawhan, mga anak sa Dios. Mga igsoon ko ni Kristo ato napod nga gisaulog niining adlaw o karong tuiga ang lain nga Pasko sa ato nga kinabuhi. Akong pangutana, ikapila naman kini nato nga Pasko. Kapila naman ninyo nga Pasko. Medyo makadaghan na, ingon na to ang mga kauban na to dinhi. Napoy mga bata dinhi nga ikaupat pa siguro nga Pasko sa bata nga nakayelo sa asa kakilid sa ikatulo, ikalima. Ikaduha, kinsa man ang kauban nato karong adlaw sa Pasko. Pasalamati ang uban nimo. Hinautong tangawa na buksan. Kung dili malipayon nga nakiksaulog ni ining santos nga misa, agig pasalamat sa atong Ginoo. O ikadulo, unsaon man nato pagsaulog kining adlaw sa Pasko. O usa kanindot nga pangutana, unsaon man nato pagsaulog ang adlaw, ang diwa sa Pasko niining tibuok nga tuig. Kay ang pagkatao sa Ginoo, pagsabot usab ni ana mao ang pagkatao sa mensahe o pagpuyo sa espiritu sa Ginoo o ang iyang mensahe nganhi sa atong kinabuhi. Mga igsoon ni Kristo, gusto nato nga pagasaulogon sa maanindot o makabuluhan nga paagi ang ato ang kadaadlaw nato nga kinabuhi. Ilabi na niining adlaw ug panahon sa Pasko. Mao na nga gisugda nato kini pinaagi sa pagsaulog sa santos nga misa. Inubanan sa mga minahal ug mga hinigugma nato sa kinabuhi dinhi karon. Pinaagi usab sa ato ang
pagbasa nato ang nadunggan, gipahinumduman kita sa mensahe gikan sa Dios ug ang misteryo gikan sa langit. Ang pagselebrar o pagpuyo sa Pasko mao ang pagtugot sa kaugalingon nga bag-ohon kita, bag-ohon ang karaang tao nagiingon sa Biblia pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagpuyo sa misteryo sa presensya sa Dios dinhi sa atong kinabuhi. Ang Pasko, mga igsuon, dili lamang di ay labi na sa pagsaulog nato niining unang Pasko sa history kanato mga Kristiyanos, dili lamang di ay nagpasabot nga pagdawat o regalo, dili lamang kini pasabot sa pagkaon o sa pag-inom-inom. Kay at the bottom line, dili kini ang una nga mensahe dinhaa sa ugtumong sa gingharian sa langit. Gani ang kining pagdawat og regalo, kining ato ang pagkaon, mga paagi kini aron nga kita mag saulog, ways for us to celebrate. Og nindot kini nga mga paagi usab in order to share the blessings and graces of God. Apan mga igsoon hinumduman nato nga nindot nga ato kini nga buhaton in the spirit of, nga dinhaa sa espiritu sa ato ang Ginoo. Matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Romano, ang gingharian sa Dios dili mahitungod sa pagkaon o ilimnon, kundili sa ato ang kinabuhi, pinaagi sa pagkamatarong, pinaagi sa kalinaw, o pinaagi sa kalipay dinhaa sa Espiritu Santo. Pasabot ni ini nga sometimes we give gifts, we celebrate with food, but in a limited way because we give it to those who are dear to us, mga amigo o mga amiga nato. It is limited in a way because it is bounded to a certain circle, bounded by love. May nga nato nga human love. Pero kung nagpuyo kita nga sa diwa sa Pasko sa ato ang Ginoo, it could be extended even further with the help of the Holy Spirit by living in righteousness, in peace, and in joy, in the joy of the Lord. Unya kining kalipay o kalinaw nga gipaambit nato sa ato ang Ginoo is not limited only to a certain circle, but it pushes us even further to the extent that God wants us to reach through giving not our peace and love, but the peace and love of our Lord. So atong pangutan-on ang ato ang kaugalingon. In what way could we extend farther, even ourselves with the gifts and the food that we habitually give or share in the spirit of the Lord this Christmas. Nining adlaw sa Pasko, gipahinumduman kita sa paghigiusa sa Ginoo aron nga kita maluwas sa sala o kanunay mahiusa kaniya pinaagi sa pagkatao o pakigiusa kanato. God wants to save us through the Word made flesh, the Word incarnated, born as a baby in our midst, to remind us that in our fragility,
in our weakness or in our loneliness, we are not alone. There is God who strengthens us. There is God that continues to accompany and is with us. And we are called in that communion with Him as creation, as His creatures, with our Savior, who is no other than our Lord Jesus Christ. Nakiusa siya kanato aron nga ipaambit ang gugma sa Dios o ipaambit ang mensahe o ang iyahang panaghigalaay nganhi kanato nga nagtawag kanato nganha kaniya. Ato nga gisudong si Jesus dinaa sa sabsaban, isip o sa kagasa sa Dios nganhi kanato. Aron nga mahiusa kita kaniya. Di ba? Kung naibata, moingon man kita nga kanindot, ka-cute, kanindot nga gasa. We are attracted to go forth, to hold in our hands. Muna nga si Jesus, gikan sa iyahang pagkabata, nagtawag na kanato. Maingon nato nga first attraction kanato dinhaa sa iyahang pagkabata. Apan gipahinumduman kita nga di lamang muduol kaniya, dili lamang musimba kaniya, o dili lamang malipay o magsaulog nining sa Pasko, nining santos nga misa sa adlaw nga Pasko, kundili sa matag Domingo, sa matag holiday, sa tibuok nato nga kinabuhi, sa kada Domingo sa ato ang kinabuhi, aron nga mutubo ang gasa nga gihatag kanato sa ato ang Ginoo dinha sa iyahang pagkabata. Aron nga mutubo usab kita sa pagdako sa ato ang Ginoo ni Jesus dinha sa panaghigalaay, kauban ang iyahang bendisyon o ang iyahang mga grasya nga moabot sa ato ang kinabuhi. Muna nga ato ang sudungon, ato nga dawaton, makikiuban kita sa ato ang Ginoo because He first loved us. He first reaches out to us and He accompanies us. Muna nga ato siya nga ubanan, ato siya nga duyugan, gikan sa iyang pagkabata, nganha sa iyahang pagdako, o dito sa iyahang pagbalik sa langit, kay wala siya'y lain tumong, kundili nga mahimo nga higala kanato, o kita mahimo nga higala kaniya, aron nga kita siya mahiusa kanato, aron nga kita mahiusa kaniya, aron nga kita luwason, ug mapaambit nato ang kaluwasan ug ang kalinaw nga gasa sa atong Ginoo. Mao na maigsuon nga kining bata nga ato ang gisud-ungan sa sabsaban, nagtawag usab kanato nga muduol kaniya aron nga makighimamat kaniya. Nagtawag siya kanato sa iyang pagkabata, sa iyahang pagdako, aron sa pagkakos ug pag-uban kanato, aron ato usab siya nga kakson ug iuban sa ato ang kinabuhi. Kining bata sa sabsaban, mga igsuon, mao ang pastol, ang maayong magbalantay nga nagiya kanato sa ato ang paglakaw, nga nagluwas kanato kung nawala o na-separate kita sa mga karnero, ug siya
Usahay dinaa sa ato ang pagkasamdan, nag-ayo sa ato ang mga samad. Nagkuha kanato, nagpaduol kanato nganha sa iyahang kasing-kasing aron nga mabalik kita kauban sa iyahang mga karnero nga iyahang gipaambitan sa iyahang pagkaon, ang santos nga Eucharistia, aron nga ubanan kita kanunay sa iyahang presensya. Si Jesus sa panahon nga kita nag-inosara, nag-ingon, ayaw kahadlok, duol ka nako, come with me, come to me. Mauna mangigsuon nga si Jesus gayud ang atong manluwas. He is Jesus, our Savior. He is God the Emmanuel, who is our Savior, the God with us. Nining adlaw sa Pasko nung duman nato maigsuon ang gasa gikan sa ato ang Ginoo. Ang unang gasa mao ang gasa sa kalinaw. Ang ikaduhang gasa mao ang gasa sa kalipay. Ug ang ikatulong gasa mao ang gasa sa paghiusa sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi. In psychology, the elderly, kining mga edad nga 60 hangtod nga ang Ginoo, as God wants and God allows, ang fundamental needs nila mao ang kalipay, ang kalinaw, ug ang stability sa kinabuhi. If we fast forward our life, ug maumanday ka na ang gusto nato sa ato ang kinabuhi, anindot nga in whatever stage we are in our life, we desire fundamentally o deeply sa ato ang kasing-kasing ang kalipay, ang kalinaw, ang kalipay, ug ang pakikiusa sa ato ang Ginoo nga mo'y maghatag og stability sa ato ang kinabuhi. Ug mao kini ang mga gasang gihatag sa ato ang Ginoo dinhi sa adlaw sa Pasko. Ang unang gasa mao ang kalinaw. Mao kini ang pulong nga gipaambit sa mga anghel. Himaya sa Dios sa kaitasan, aton handunggan sa atong ebanghelyo gahapon. O kalinaw sa yuta alang sa mga tao nga iyang gihigugma. Ang himaya sa Dios nga nasa kaitasan nahimong tao. Siya misanong sa yuta aron magdala og tinuod nga kalinaw nganhi kanato nga iyang mga hinigugma. Ang maong kalinaw ihatag alang sa tanan tungod kay siya naghigugma sa tanan. Kini nga pagpahayag, mga igsuon, dili usa ka hangyo sa maayong kabubuton sa tao, apan usa ka gasa, usa ka malipayong pagpahayag sa gugma ug kaayo sa Dios para kanato. Gipaambit sa Ginoo ang iyang kalinaw dinaa sa pagkahimugso sa usa ka bata. Hinumduman kita nga siya nagigugma kanato, dili tungod kay kita maayo, apan tungod kay kita mga anak sa Dios. There is a consoling identity that we can hold on in our lives. Bisag may kaingon kita nga dili kita maayo or dili kita worthy sa gugma sa ato ang Ginoo. Sometimes we think that way. Ang nindot nga consoling nga gasa sa ato ang Ginoo dinaa sa pagkahimugso sa ato ang sa bata si Jesus, and is a fundamental identity that we must hold on to our life. Kupta nato sa ato ang kinabuhi that gives us security and peace
is this. Ug dumduman nato. We are children of God. Atong balikon. We are children of God. I am a child of God. And God is with me. We are God's children. I am a child of God. And we must abide, we must stay, and we must rest in this truth in our lives. Tingali mga igsuon sa ato ang kasing-kasing karon, bisan o kita nag-smile tungod kay adlaw man sa Pasko, o medyo obligatory nga ipakita nato nga malipayon ta. Tingali sa ato ang kasing-kasing, aduna kitay gidala nga mga kabalaka, mga kasubo, o mga problema. Sama ni Maria o ni Jose. Apan hinumduman nato mga igsuon, nga ang kalinaw nga gidala ni Hesus sa yuta, dili mao ang kalinaw nga walay problema. Dili mao ang kalinaw nga walay mga kasubo. Apan kalinaw, taliwala sa mga problema. Tungod kay si Hesus, mao ang atong kalinaw. Si Hesus mao ang atong kalinaw. Tungod kay nasayod kita nga ang matag kahintang bisan unsa kalisod, dili gayod mao ang katapusang pulong. Kay si Hesus mao ang atong kalinaw. Siya mao ang atong kalinaw, ang atong kalipay. Siya mao ang atong kinabuhi ug ang pagkabanhaw nga anaa nag-uban kanato. Atong balikon, si Hesus mao ang akong kalinaw. Kitang tanan, si Hesus mao ang akong kalinaw. Ikaduha, nga gasa maigsuon, mao ang kalipay. Ang tinuod nga kalipay nga gihatag sa Dios. Atong nadunggan sa ato ang ebanghelyo gabii, ang mga anghel nga nag-ingon sa mga magbalantay, ayaw kamo kahadlok, tan-awa, nagdala ako kaninyo og maayong balita og dakong kalipay nga moabot kaninyo og sa tanang katawhan. Usa ka manluluwas ang nanataw alang kaninyo nga mao si Kristo ang Ginoo. Mga igsuon, unsang kalipay ang nahatag sa maong pagkatao sa atong Ginoo? Dako nga kalipay nga gihatag ngana sa mga karnero ug ilabi na kang Maria, kang Jose ug sa mga hari, ang mga maalamon nga hari. Ug mauusab kini ang kalipay nga gusto nga ipaabot sa mga anghel nganhi kanato. Kalipay nga gustong ipaambit kanato gikan sa langit. It's like happiness that wants to break into our lives. It's like a happiness that wants to be raptured in our heart, that comes from the heavens and that comes from God Himself. Anindot nga gasa. Ug alabi na kung siya na tao gayud ug nagpuyo sa atong kinabuhi. Tungod kay dala ni ining kalipay, mga igsuon, mao ang kamatuoran ug ang kahayag nga mingabot sa kalibutan. Ang kalipay nga gidala sa Ginoo, ang atong manluluwas nga bibisita kanato sa kahitasan. Pagkadako nga grasya, mga igsuon, nga tinugdan di ay sa atong kalipay. Dinhi sa ato ang kinabuhi, nganhi sa atong kasing-kasing. Mauna, nga hinumduman nato, nga ang tinuod nga kalipay nagagikan sa kahitasan, dili dinhi sa yuta o sa mga butang nga yutanon nga lumalabay. Kini nagagikan sa pagbisita ug pagkatao sa ato ang Ginoo, uban kanato. Nagpuyo uban kanato ug gusto nga mopuyo ug magpabilin
nganhi sa ato ang kasing-kasing. Hinaot unta nga mga igsoon. Nga usa sa ato ang grasya, kay na ang Ginoo naghatag man kanato og mga grasya ug bendisyon sa ato ang kasing-kasing. Usa sa grasya, spiritual grace, that we will ask from the Lord in our lives is the spiritual grace that we will abide in Him. Nga magpabilin kita sa ato ang Ginoo in friendship and in communion with Him today, whatever age, whatever, kung asa man kita sa ato ang kinabuhi, today and until the end of our lives. That we desire today and forever to be disciples and friends of the Lord in communion with Him. No? Nindot ka na nga pangayoon that grace, spiritual grace, nining panahon sa Pasko. Dako kini nga kalipay sa ato ang Ginoo, kay wala siya lain nga tinguha kundili nga mahiusa kita kaniya. Ug dako nga gasa kita kaniya nga mismo sa ato ang kagalingon, sa ato ang kasing-kasing, kita mismo gusto nga mahiusa sa atong Ginoo. Ato ang kalag mahiusa kaniya. Ug si Jesus nga naghatag kanato og tinuod nga kalipay, magpuli sa kasubo nga atong nasinati, because He is more than enough in our lives. And essentially, the love, the deep love, the profound love that we need and what we desire for in our lives, for everything to work and to be well. We need, my dear friends, that quality, that kind of love that comes from our hearts to pour into our hearts, that it may be the kind and quality of love that we shall give and pour forth unto others. Tungod kay siya labaw pa sa igo sa atong kinabuhi, ug maugayod ang atong gikinahanglan, ug ang ato ang gitinguha aron nga magmalampuson ug magmatinud-anay kita nga magmalipayon sa ato ang kinabuhi. Dili kita magpuyo o makontento di ay sa maong temporaryo nga kalipay nga gitanyag sa kalibutan. Apan niining panahon sa Pasko, gipahinumduman kita mga magpuyo diha sa Kristohanon nga kalipay. Kristohanon nga kalipay that is lasting and enduring, as the Holy Spirit will be the one at work and is working in us, nga magpadayon o mag-uban ka nato sa tanan nga mga kalisdanan, tanan nga mga problema or challenges along our way. Ang Espiritu Santo with His gift of fortitude and wisdom, gasa sa kaalam o kusog sa ato ang Ginoo, inubanan sa gugma ug kahibalo, mao ang mag-uban kanato sa ato ang kinabuhi, dinaa sa gasa sa ato ang Ginoo nga nag-uban sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Gasa sa kalipay, ug ang ikaduha, unsa ito? Ang gasa sa kalinaw dinha ni Kristo nga iyang gasa. Ikatulo, mao ang pagpabilin, God abiding with us. Sama ni Maria ug ni Jose, atong dawaton ang atong Ginoo, who wants to abide in our lives. Sama sa mga tinun-an, magpabilin kita kauban ni Jesus, who calls us and who wants that we abide with Him, kay kita gitawag man usab sa atong Ginoo. God wants to be welcomed as a baby desires for a loving parent. God wants to be welcomed as a child wants a loving home. God wants to be welcomed as a child wants to remain in his home with the presence and the time of his parents and family members.
mao nga dawato nato ang kinabuhi sa atong Ginoo aron and so that we can also practice abiding with our children and with our loved ones in our homes. There is a kind of struggle among our young children, and that is mental health struggle. And one of the reasons of this one is that there is not enough time that is given to our children. Not enough felt presence that is abiding in our homes. And these make them suffer a lot because they don't feel loved enough. Muna nga daghan og mga mental health issues. And like a child, like Jesus, like a person that wants to be seen, that wants to be heard, and that wants to be understood. This is also one of the gifts that you can give to your children, or bisag mga dagko nga inyong mga anak who don't feel understood and loved, that they be seen, that they be heard, that they be touched, and that they be understood. Ang gasa, mga igsoon, nga ang Ginoo nakikuban kanato, God abiding with us, and in return we also abiding with our presence and time with our families, and above all with the children. Atong hinumduman nga kung walay gugma, kung walay Dios, ang tao tinuod kini makasinati og kahawang sa iyahang kasing-kasing, sa iyahang kinabuhi dinhi sa yuta. Kay ang kahawang mao nga nagpuyo kita nga kuwang sa atensyon o sa kinahanglan nato nga gugma. Mao kana nga may ngaysoon ato og magpabilin kita dinhaa sa gugma sa atong Ginoo. Ang tinuod mo kinatong dumduman ang tulo ka gasa sa ato ang Ginoo nga ato usab nga papaambit: ang kalipay, ang kalinaw, ug ang pakiguban sa presensya ug sa panahon. Hinaot unta mga igsuon ni Kristo nga maka-20, maka-30 ug maka-60 man kini nato nga Pasko, anaa buhi sa atong kinabuhi si Kristo nga nagdala sa iyahang kalinaw, sa iyahang kalipay, ug sa iyahang pagpaambit sa iyahang kaugalingon nganhi sa atong kinabuhi. Hinaot unta nga niining panahon sa Pasko, kauban nato si Kristo nga nagtudlo kana ug nagiya kanato nganha sa dalan sa pakig-angay ug sa kamatuoran sa kinabuhi. Magsaulo kita dinha sa pag-ampo, dinhaa sa paghinatagay nga diwa sa Pasko, pag-share sa tuang mga blessings sa tanan nga panahon, but above all, to be a friend of the Lord and to be in communion with the Lord today and forever. And with this challenge of our times, please give your children the gift to be seen, the gift to be heard, the gift to be understood, and the gift of your presence. Maayo ug malipayong para Pasko kanatong tanan. Palihog manindog.